Happy evening to all. Isa kapag tamyaw kag pag-abi-abi sa amon mga abyan kakilala kag mga kapamilya sa Central Philippine Union Conference nga territory ilabi na gid sa Negros Occidental Conference. Yes, welcome ginamon ang amon mga friends and relatives here and abroad. Kung ano man nga oras dira subong sa inyo, I hope and pray that you are all well. And we are happy to be with you. Magaululupod kita sa pagtuon na hanungod sa nagkalain-lain nga mga topiko kag ang ini nga programa ginatiguluhan Win Wellness, Life and Homes of Hope. mahimo damo sa inyong nagapamangkot kung ano ini nga programa. Ang programa nga ini tinutuyo sini amo ang makabulig sa tagsa ka panimalay sa pagdala sang paglaom ilabi na gid sa sining tunga sang pandemya nga aton ginaatubang. Hindi lamang kita kun isang bugos na kalibutan. Madamo ang nagakabatsyag sang kahadlok, kahangawa, kag ang iba nagakadulaan na sang paglaom. Apang ang ini nga programa gindisenyo para makabulig sa aton pisikal, espiritual, kag emotional, kag ilabi na gid sa aton relasyon sa aton komunidad. Yes, kapag laom tuna. And please don't forget to share this to your friends on YouTube, Facebook, and if you have concerns or you want more information, please text or call this number 0943-409-3570. And this is being played every 6 to 7 in the evening with our speaker. Our speaker is no other than the Health and Communications Director of the Negros Occidental Conference, Pastor Gaudencio Buki Jr., and at the same time, he is the manager of Hope Channel Bacolod. Yes, ang aton nga topiko sa sini nga gabi amo ang Life and Balancing Act. Life and Balancing Act. So this is very interesting. So without further ado, magapamati kita kay Pastor Buki, but before magapamati anay kita sang matahom nga special song. When I see the King of Kings, I wanna praise Him. When I feel the touch and love of God, all that I want is to be with Him. Almighty God, we glorify your name. There is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us, it stays forever. We'll be together. Oh, if we trust to the Lord our God. When in times and troubles come our way, He always hears our prayer. Come to Him with joy so tender. Jesus is the blessed Redeemer. For the Lord we live, His power and love to bear. And there is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us, it stays forever. We'll be together.
we trust to the Lord our God. If our faith is gone, we can never take the place that He has done. We must find our way, 'cause there in heaven we can live in peace. There is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us, it stays forever. We'll be together. If we trust to the Lord our God, and there is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us, it stays forever. We'll be together. If we trust to the Lord our God. Trust to the Lord. Oh, trust to the Lord. Trust to the Lord. Trust to the Lord our God. Daigon ang Dios mga hinigugma og malipayong adlaw kaninyong tanan. Beloved kapaglaong viewers, bisan diin lang sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, and around the globe. I warmly welcome each one of you niining unang gabi sa panalangin nga giandam sa Dios kanato pinaagi niining atong sugdan na usab sa papakiguban niining panlakatan sa duha ka mga sibada, when wellness panlakatan sa kalipay o kinabuhi paglaom o puloy-an sa paglaom. This is actually from the kindness of the Young Bird Missionary Research Ministry Center nga mga ihibalo nga atong masunod. Dinhi lamang sa Hope Channel Central Philippines ug maingon man sa Hope Channel Bacolod o sa mga social media platforms nga mag-stream tibuok nga kalibutan. Atong gusto bang pasalabatan niining orasa sa atong pagsugod ang atong mga abtik nga mga host nga naga-abi-abi kanato, no? Si Mama Tuna Bazal Tamares, no? Uban usab sa akong hinigugmang kapikas sa kinabuhi, no? Salamat usab sa mga mensahe gikan sa mga nagahalad sa kanta nining gabiuna. Akong gusto usab pasalamatan ang atong CPUC, Central Philippine Union Conference kag Negros Occidental Conference nga mga panguluhan ug sa tanan nato nga mga kasibahanan nga hatag kanato og panahon, pribilehiyo nga makaalagad sa hatag, pagdulong o pagpauswag ni ining dapita. Atong gi-welcome ang tanan-tanan nga magapakig-uban ka na to. Sa makausap po, welcome, welcome. Mag-aampo kita mga hinigugma sa atong padayon ni aning atong, o kung pag-abli, nining atong una nga tikang sa panlakatan. O Diyos nga maluluyon, amahan nga langit nun, among naangkon gikan kanimo, ang daghaya kayo nga panalangin, ang imong kaluoy gahom, nga naghatag kanamog mga pagdaog adlaw-adlaw, usa na usab ka pinasahi nga pagpanlakatan ang amo maeksperiensyahan uban kanimo nining semanaha. Kuyugi kami og hatagi kami sa imong giandam nga panalangin
o ikasarang usab aron nga imo kaming magamit sa imong himaya. Salamat sa imuhang pagpakiguban o pagbindisyon sa tanan nga nagapakiguban ining programa Win Wellness karong mga adlaw nga magaabot hangtod o Ginoo nga makaabot kami sa among destinasyon tanan nga may kalipay o pagdaog. Salamat imong gipamatian kini sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, mga hinigugma, ang unang topiko nga atong paghisgutan ining gabi una, ang kinabuhi usa ka pagbalansi nga buhat. O mao kining unang topiko o kung pagtulunan nga atong masubay samtang mag-irog kita, no, gabi-gabi og atong nakita mga kaigsuunan ang iyaha paingunan ni ini sa iyaha pala mga tema, Win Wellness. No? Daugon ang kaayo diha sa usa ka kinabuhi o puloy-an sa paglaom. I will tell you a story. Usa ka sugilanon mahitungod kay Stan Sandel. Usa na siya ka nahimong vice presidente sa edad pa lang nga 56. O gwapo siya. So, atong maingon nga kini si Stan Sandel waay gikabalakan. Kon ang pag-istoryahan mao ang iyang ubra o ingon usab bisan ang iyang itsura. Apan mga hinigugma gamay lang nga butang kana ikumparar sa dugang nga pressure nga iyang giatubang diha sa iyaha nga opisina. No? Sa usa ka pinakadako nga bangko sa kalibutan. So sama sa kadaghanan, na-realize ni Stan Sandel nga daw ulahin na ang panahon nga iyang bayran ang dako nga bili para maangkon niya ang tinuod nga pag-uswag. Mga kaigalaan, uban sa abot, nagdugang kabalaka, kuyog usab ang lain nga mga pamatyag diha nag-abot sa iya lawas pariho sa pagsakit sa tiyan, ulcer, mga pagkutob-kutob o pagbuto-buto sa iyang dughan nga kusog, no? Makita natong naay problema nga kasing-kasing ug pagpalanakit sa iyang mga luta-lutahan, naa po arthritis. O gawas niya na mga hubag nga duna di ay nay mga tumor nga nagatubo, no? Naiyahang na natukiban sa ulihin na lang, no? Tag-an sa mga doktor, layo na ang usa ka tuig. Baldado na si Sandel due to arthritis, due to spinal problems, spinal cord niya, problemado na. Mga kaigalaan, ingon sa cancer specialist o sa pagdugang ni ana, akatong na diskubrihang pagbukol, mga cancerous tumors, nisugod na sa pag-atake sa uban nga importanteng organ sa iyang lawas sa pagpagwa, sa pagpatubo og daghan pang uban nga tumors. No? So daw, naanay unang stage sa metastasis nga akon ato buot sabton. So mga kaigsuunan, unsa kaha ang mas importante nga iyang nahuda-hudaan ining hugada? Ingon niya ni Sandel mga igsoon, gilingi ko ang nawala nga kalipay sa panibalay. Mga kahigalaan, dili lang siguro sa iya panimalay, kalipay nawala diha sa iya kinabuhi. Maingon nato, maangkon nimo, maangkon nako, maangkon nato ang tanan. But without health, walay pulos ang tanan nga atong makabuot. Atong buot isaysay sa taas-taas nga panahon sa atong papalakatan, ang atong nabatian nga usa ka bililhon sa tanan, sa pulong health.
nga kung sa diin giila nga usa ka bahandi, usa ka manggad tungod kay dili lamang kana nagahisgot sa usalang kasangkap sa kinabuhi nga mao kining lawas. Atong makit-an nga ana-ana diha ang tanan. Diha sa istorya ni Sondel, hinuon mga kahigalaan dunay paglaom. Wala ni undang ang sugilanon dinhi. Gibutang niya ang kalabuton nga mag-ayo siya. No, imagine niadtong klase mga gina-enumerate nga mga problema nga niabot niya. Pero ingon niya nga igo na nga ang bukid mataklad niya. Ingon niya, siguro ako that if I could conquer the mountains, I could conquer myself. Kung masaka daw niya kabukiran, mahimo niyang madaogman ang iya kaugalingon. Dugang mga kaigalaan sa chemotherapy o sa mga tambal nga iya gitumar, mga igsuon, nagsugod si Sondel, pinaagi sa tuyo gyud determinasyon, may determinasyon nga usbon ang iyahang lifestyle, ang iyang mga paggawi. Sugod gisugda niya ang exercise. Positibo nga mga pangunahuna. Hustong pagkaon, ang pag-angkon og kalinong sa unahuna, pagbalanse, mga kaigsuunan sa tanan nga mga butang diha sa kinabuhi nga naay pagsalig sa Dios. Mga kaigalaan, ang mga mas importante gibalikan ni Sondel. He returned to the essentials. Uban sa mga tama kalisod, amat-amat nga gisugdan pag-usab ni Sondel ang pamaagi sa iyang pagkinabuhi. No, sa makatilingala nga pagsaysay sa iyang pag-ayo nga actually giubrahan kini og pelikula, no? Dugang benepisyo ang iya angkon didto, no? Ni ana nga panaysayon nga ang iyang report nag-ingon, mga pamilya, akong mga kauban sa obra, ako mga kakilala, nakakita nga ang akong pagkamasok-anon nawala usab. Buti pasabot, dunay tibuok nga pagkausaban nga niabot sa iyang kinabuhi. Gabay pa lang mga kaigsuunan, nga mga pag-usab ang iyang gisugdan. Nakita na niya ang epekto, mga kaigsuunan, nalipay si Sondel sa taas nga kinabuhi ngayong naangkon gikan ni ana nga desisyon sa pag-usab. Labaw sa gitag-an actually sa doktor nga ingon niya, usa ka tuig mabalda na siya, wala matuman kana. Mga kahigalaan, kay gibalikan ni Stan Sondel ang mas importante sa kinabuhi. Mga kahigalaan, crazy busy schedules. Ni ang usa ka libro nga ginsulat ni Dr. Edward Howard, nga usa ka libro nga makahawat-hawat, may naay titulo nga murag tandog kayo, no? Unsa may but pasabot ana, buang sa kasako, nainat, puno, ug daw dali na mabugto, no? But ba pasabot? O overstretched, almost makuan masnapped, mabutol na, mabroken sama. Usahay ni ana mga kaigalaan ang atong pamatyag, di ba? No, sa uban nga mga adlaw nga mga ang ato ba responsibilidad sobra nakatama og nagakakapoy, nagakabalaka nga daw wa nay matapos nga buluhaton kita, no? Ginademanda kining mga ginapagayo gikan sa atong pamilya, gikan sa ato nga mga boss sa opisina, kadaghana to katinguha, mga kaigsunan nga kining tanan ibalanse, trabaho, pamilya ug uban pang katungdanan. Daw ato nang gipuga, bisan pa ang mas importante mga kaigalaan, bisan ang atong mga panginahanglan personal, mga kaigalaan. Bisan sa unsa nga kasako man, balanse nga kinabuhi ang pilia higala,
mauna ang pilia abyan. Life is a balancing act. Pagbalansi sa klase-klase nga mga kasangkapan diha, ang kinabuhi, ang maayong lawas, ato panimalay, atong ubrang, atong relasyon sa itaas o sa palibot, pila lang makita sa listahan. Gani, pilia, kundiin ang itangtang diha. Ug unsa ang pag-usab nga gikinahanglan, maayo ka na nga sinugdanan mga kaigalaan, may paglaom kita, makapili ka kung unsaon nimo pag kinabuhi. Kay ang imong kaugmaon higala, mao ang imong gipili karon. Oo, ang kinabuhi, usa ka pagbalanse nga pagpili. Ang kinabuhi adlaw-adlaw, mura siya og kanang gihulagway ni adtong usa ka abilidaran ba nga manuglatay sa pisi, nabantog sa pangalan nga si Blanden, no? Ato istorya kanang usa ka nami nga istorya nga may dakog pagtulun-an mga kaigsunan. Galatay sa pisi, magbalanse gyud, no? Mao na matrabaho, may naa ikaw abigo, may balay ka, may Diyos o Ginoo ikaw nga tagag panahon og ang imuhang mga kaubanan sa buluhaton, mga pagbalanse, ang maayo kung atong matun-an kini nga bisyo. Bisyo sa pagbalanse, no? Sama nining bantog nga galakat sa pisi, nga mao si nailhan nga usa bantog nga balancer by the name of James Francis Gravely. No? Naila siya sa pangalan nga The Great Blanden. Kining maong istorya kinsa ang dili matingala. Kay kini siya naglatay sa pisi nga sobra lang yun kakalma. Naglakat siya sa pisi 20 minutos tabok pabalik sa sobra 1,000 feet nga suba sang Niagara. Maunang boundary nga suba dito sa Estados Unidos ug Canada. May matching somersault pa. No, diha sa pisi samtang naglatay kini siya, no? Sa pagbalik-balik niya. Nagbisikleta pa kini siya one time ang higala og naay panahon nga naglatay siya, nagatulod pa siya og kanang wheelbarrow o gitulod niya diin may naa pa dito stove. Imagine, may gasiga pa, may giluto pa siya nga itlog o mili nga itlog mga kaigsuonan og sa ulihi nga naluto kinigituntun pa niya dito sa mga nagahugyaw nga mga nagapanakayon ilalom sa suba. Gahugyaw nga mga katawhan sa palibot ni adtong maong dakong eksibisyon gihimo ni Blanden ni adtong Hunyo 30, 1859 sa pagsaksi sa masubra 25,000 ka mga tubalanaw, no? Kung karuntong panahon na tibuok nga kalibutan. Ang pangutana, giunsa paghimo kini nga paglatay sa pisi, no? Wow. Unsa ang sekreto? Ang tubag naa sa mga sa nagahimo niini mismo. Of course, si Blanden na ingon ang sekreto mao ang pagtutok sa padulungan nga diretso. Focus, mga kaigsunan. Ang mata nato nakatutok sa atong destinasyon o kalabuton. Unsa gyud maayo nga kalabuton, labaw nga kalabuton nga maayo nga diha nato ibalansi ang atong paglihok sa atong kinabuhi mga kahigalaan. Ni ang High Wire Act that really counts. Ang paglatay, pagbalansi nga buhat na may dakong bili, mao ang pagbalansi. No? Ibalansi kining lawas, ang una-una, ang espirituhanon, ang pamilya, diha sa atong kinabuhi. Okay? Siguro na amang kamoy nasaksihan. Nag-uswag sa usa ka paagi, napakyas sa usa ka paagi. O kung nag-uswag sa uban nga paagi, apang napakyas sa usa ka bahin, usa ka paagi usab. Labang kalabuton mga kaigsunan ang balanse nga kinabuhi. No? Ang atong modelo niini walay lain.
ang usa ka maayo nga ehemplo sa tanan diha sa usa ka libro. Bantog nga sinulat nga libro sa tibuok nga universo, tibuok nga kalibutan, dayren. Ang Lucas naas kapitulo 2:52. Katingalahan kini nga pagdaog mga kaigsuonan nga makabalansi ikaw, makatukib sa pagbalanse sa spiritual, relational, no? Pagpakig-angot, no? Dili lang anang horizontal, may vertical siya nga kaangtanan, no? Mao kini nga pagbalanse ang may dakong bili. Tao nato higala kapag laom kini nga serye sa atong pagpadayon niining panlakatan sang wellness, no? Sa presente nga akto nga pagtanaw actually, nakitay jutay nga makuhaan, makapanaminan, no? Sa amoa dinhi sa Negros Occidental Conference sa Bacolod City. Naay usa ka pamilya, no? Nailhan siguro ninyo kini siya, no? Ug bulahan kung nakailaman kamo niini nila, pamilya ni Pastor Jimmy Quijote Jr., no? Mahayo kaayo kung atong nailhan kini, hindi tungod nga may mas abilidaran kini sila. Okay, pariho lang yun kanato, mga ordinaryo ra nga mga nagaalagad. Pero makigsuna nakita nato sa akong paglantaw, Pastor Quijote, ang iya immediate nga mga family members, intact kini mga kaigalaan sila. Sa bagay nga makaingon ko ideal, no? Nga family nga nakita ako diri why, no? Ari si Pastor ug Mrs. Quijote, isa ka loving couple, may gugmaon nga mag-aasawa ug usa-usab ka ministry-minded nga ehemplo, no? They are faithful. Spirituality okay. Successful ug intact ang family, mga kaigalaan. Ang anak, kabataan, ang mga apo, no? Kasali na dira active, no? Kag sila usab dili lang sa social, dili lang sa spiritual, sa ila usab physical, aktibo. Nagalihok, no? No extra fat. Hay, may dako nga emphasis diha. No extra burden sa lawas. Siguro gyud ko nga si Pastor ug si Ma'am Quijote may naay regular nga pagbanat-banat, paglihok, no? Sa paglihok kay ang dili kuno nimo gigamit, wala gilihok kada bawala, no? Mga kaigsunan. Usa kay importante nga punto madya. Atong nakita bisan siguro naay magpaguda-uda, no? Sa usa ka bahin. Makaingon ka baka istorya baka kitag. Si pastor na ay kontra, pero akong masiguro magigsunan, makigalaan. Sa gihimo ba nga kanang assessment, pag-evaluate sa iya buluhaton, ang pinakaunang bertud nga gikan sa grasya sus iya pong naangkon. Mao po ng espiritu sa pagkabapaidubuson. Sugot ra ganin pong awayon. Pero kanang tanan, wala nakapalibog, wala nakapagamo sa hunahuna mga kaigsunan. Kung atong nakitang iya highest nga rating grado ni atong assessment nga gihuma mao nang humility. Dahil ko ng Diyos. I'm not preaching about Pastor Quijote and his family, no. But if I don't see him and tell you that way, no, madumduman ako mga kaigalaan si Mahatma Gandhi nga nag-ingon mutuo lamang siya ni Kristo, pero dili siya mutuo sa mga Kristiyano. Gusto gyud ni Kristo mga kaigsuonan nga kita mo siga, kita mahimong kahayag, kay kita po usab representasyon sa usa ka maayo nga ehemplo og sulundan sa tibuok nga universo. No? Mao kana si Pastor Quijote sugaman, ikaw ug ako mahimong kapanaminan, mahimong suga sama sa gitan-aw sa kabata nga nahimong iyang inspirasyon sa ihang pagdako mga kahigalaan. Mao kanang ebidensya sama ni Jesus sa ingon nako Lucas 2. May balansi man nga pagkinabuhi.
ang mga gitubos nakaangkon niini niini nga kahimtang sa iya usab gatabang. Jesus grew in wisdom, in stature, wisdom, mental, stature sa lawas, in favor with God, spiritual, and in favor with man. That is social. Mao kana mga kaihimuon nato ang balanse nga panlakaton, no? Una dira ang lakang nga kinahanglanon naa ang pagbalanse sa pag-angkon sa husto nga tulog, no? Sakto nga tulog. Atong gikinahanglan may nailhan ka ba nga kapoy na pirmi ginakapoy ang pangusisa actually mga kaygalaan nagapakita nga dakong porsyento sa mga tao karon kapoy na, no? Kulang og pahuway, nubo ang tulog. Mag-ayo ba ang imong lawas o relasyon kung kulang ang imong tulog? Unsang hormones ang apektado niya na? Pilaan na ang di na makatrabaho sa pagpainit-init sa lawas. Agakapatay ka na mga kahigalaan sa kada 3 ka simana, no? Bisan gani ang pagtuon nga gihimo sa ilaga, inang eksperimento nga gakasakit sa mga bacterial pathogens kadtong mga ilaga nga gidumilian sila nga makatulog, no? Gideprive ang ilang pagkatulog. Unsaon nato makapahuway mga kahigalaan diha sa ato makakapoy, no? Ingon ni Jesus, come apart and rest. Pahuway. Kung dili, we will fall apart. Balda kita. May panahon nga ginlain mga higala nga magpahuway ka. So do it. Let's do it. Ikadua, kinahanglan sang pagbalansi ang pagkaon. Dunay husto nga pagkaon, nagakadapat ka pagkaon sa eksakto nga kadaghanon, sa eksakto nga kombinasyon, sa eksakto nga preparasyon. Unsa pa ka importante ni ay pagpangusisa, pagtuon gihimo, kanadyan nga pagtuon sa 54 ka mga nasod. Actually, nagtukib din hinga 35% sa mga heart attacks sa tibuok kakalibutan, pagkaon ang hinungdan. Imagine that, more than half of the contributing factors of heart attacks are directly associated with, attributed to food, to diet. No? So sa kapulong, pagkaon, nga kung tawgon, unsa nga pagkaon, dili, balanse nga pagkaon, junk foods, kung tawgon, pangbasura nga pagkaon, ngano nga di ilabay, kay kung kaunon, mabalda ang imong korazon. No? Sa pikas nga bahin, adunay maayo nga mga kalanon, nga makapaayo sa sakit sa kasing-kasing. No? Balanse means actually self-control. Self-control. Kakana naangot sa daan nga pulong sa English nga temperance, nga nagapasabot, total rejection of what is bad and moderate use of what is good. No? Labi na sa mga pagkaon nga nagapatay sa kadaghanan sa atong mga kasilinganan karon. Mga kaigalaan, mao kana importante katulo, no? Duna usab pagbalanse nga buhat sa pagpaugnat. 30 minutos nga paglakat-lakat, exercise. 50% sa mga risgo nga nagapasakit sa kasing-gasing matangtang na diha higala, no? Ang pa-exercise regularly ni Pastor Quixote ni Ma'am Quixote dira sa Panaad Stadium kada buntag na regular na, no? 30 minutos. Nagapabuhi sa ilahang lawas, sa ilang mental o spiritual nga kasangkapan sa kinabuhi nga may dakong bili, dako nga diferensya kay sa usakat pagdamgo lamang niini. Ako mismo higala ang una nga naigo diri. Medyo ulaw man nga atong isugid, isurti unta, pero I need to share because if I don't share this thing, usa ka butang nga nakahatag kanato kanako og pagtulunan,
dili pod matagag higayon ang uban nga makaangkon og mausab nga pagtulunan. So dinhi sa win-willness, no? Dako nga butang kini, no? Nga makaakto kita sa paghimo sa mao nga butang pagpaugnat diri ang kinabuhi ug ang paglaom sa pamilya mga kahigalaan. Mga kauturan, makaabot kita sa atong kalabuton sa balanse nga kinabuhi mga kahigalaan. Usa pa, ikaw pa din usa ka balanse nga buhat usab ang pag-inom, no? Og husto nga ilimnon, no? Sa kadaghanon, no? Ang tubig 8 ka baso og sobra ba diha sumala sa paglihok sa imong lawas, no? Uhaw ba ang utok? 70% nga komposisyon anang utok tubig manggod, no? So dapat bastante aron ang trabaho permanente, no? Unom pagkadto sa 8 masubra ka baso ka tubig, no? Tubig lang, no? Dili kadtong soda. Soda nga liquid o kung likido. Nga kargado na og simbog mga kaigso. Actually, ang sangkap nga kampyon o original tubig, no? Importante sa pagtapna sa heart attack ug magpiskay ang ato nga mga kidney. Wa may lulan, wa may bugat nga salaon inig-agi dito sa manog sala sa atong lawas kay limpyo man kaayo, original man nga liquid ang gipasulod dito. Hamis ang atong mga kutis, no? Pag limpyo, no? Bisag di na kinahanglan og rikuti ang atong itsura, muguwa ang iyang natural nga beauty. Ang pag-inom og mainit-init nga tubig, no? Labing makatabang kana, no, sa pagsugod nato sa atong mga adlaw nga buhaton, sa pagsugod sa pagkaon niya pagkatapos og kaon naapoy lihok-lihok ka mga pulo ka minuto nga lihok nato, no? Og diha synergize kining mga buluhaton o lain-lain nga mga chemical sa atong lawas sa paghimo sa ilahang mga buluhaton diha. Usa pa gyud, usa ka pagbalanse nga buhat usab ang pagunahuna og eksakto, no? Tama, lantip nga pagpaminsar mao na ang yabi sa paghimo sa husto nga pagpili. Kay dumdumo na to, everything starts right here. Diri gasugod mga kaigalaan. Kung unsay gikan didto sa itaas, diri ginamo diretso dayon sa hunahuna og unsaon paglihok ni ana og padapat ni ana sa tibuok ka kinang utok, mapiktuhan sa kayuhan o sa kalainan o pinaagi sa atong mga lihok. So wa tagalihok apiktuhan na diha, no? Pinaagi sa atong ginapamatian, sa atong ginatan-aw o ginaginhawa. Unsaon nako paghunahuna og athag, saon nako paghunahuna og kung naghimog desisyon nga sumbala sa kamatuoran, no? Ug dili lang sa pamatyag o dili lang diha nga nag-decide ka kay nalingawan ka lang, no? Unsaon mo paggamit ang imong utok sa paghimo sa usa ka lisod nga desisyon? Og di kay mag-uyon-uyon lang og kung unsa ang nahamutan sa kadaghanan, kay ang tinuod mga kaigilaan ang kamatuoran, daghang panahon nga kamatuoran mutindog sa bisag pilarak ang nakasabot ni ana. Pilara ang moabot ang panahon nga pilara ka buok Daniel, Shadrach, Meshach, ang kadaghanan muluhod na, no? Muuyon sa kadaghanan wa makasabot ug unsay tinuod kay naay pinasahi nga kalantip nga ginahimo sa usa ka utok nga ginasangkapan sa iya gikinahanglan nga supply sa pag-atima niini sa iyang kalig-on. Mao kana mga kaigsuonan. Ang pangutana dinhi sigala ato ba na konsiderar kana nga bahin ang pagbalanse nga bahin sa atong pagkakinabuhi, no? Your brain has the capacity to make you a good choice maker, and also it has the capacity to make you a bad habit breaker. Walay laing yabi diha.
nga makahimo kag maayong pagpili og makabugto ka sa mga gawi nga di maayo. Gihatag kada nga gahom kapasidad diha sa ibong wadahuda uban sa pasalig nga dunay makatabang kanimo. Usab-usab kabalansi nga pagbuhat ang pag-una og unsay dapat mauna. No? First things first. No, usa ka istorya dihi. O gusto nato share usa ka panahon niya na dunay usa ka katiguman og si Victoria didto nagunit sa usa ka init nga kape. Samtang iyang nakita ang iyang 5-year-old nga pag-umangkon nga nagdagan, no? Nagdagan paduol niya. Oh, dabal dayon niya og unsay tuyo sa bata. No? So nangandam siya. Pila ka gutlo ming labay, gigakos ang iyang tiil, ang iyang batiis, kubtob gipuga kini sa iyang pag-umangkon. Gusto lang sa bata ipakita ang iyang pagpalangga. O gusto man gakuson ni Victoria ang iyang pag-umangkon, pero ang problema puno ang ang kamot ni Victoria puno. So usa lang kapaagi ang mahimo ni Victoria nga mabalik gakos niya iya pag-umangkon. Ang iyang himuon mao nga iyang ipadaplin ang baso nga gigunita niya, ang kape o gakson niya ang pag-umangkon ni. So mao kana ang dakong pangutana usab kana. Unsay atong mahimo ko ng atong mga kamot karon puno. Og sa kalit lang usa naman katahas ang gapaduol diha nimo. Magpili gyud ka. Imo ba ipadaplin ang usa ka obra antes gakson ang usa nga mas maayo pa? O kon imo na lang dumugon kanang tanan. No, ang kanang mas maayo pa, no? Ang una dapat mauna. Ang mas importante, tama ba? No? Hatagan ang Diyos og igong panahon, tama ba? Mga higala. O atong unahon ang atong kaugalingon. Bata pa o asawa ba ang ato bang barkada, ang atong unahon? Asawa ba, bana, pamilya, obra, diin gyud ang mauna ni mga kaigalaan. Diin ang dudulungan kinanglan nimo, no? Maghimo og kayuhan sa uban, kinahanglan man kana, no? Pero makaingon ka, ang kamot mo buta, puno, no? Sa ato mga pagkapamatanon, ang huna-huna naa sa pagpamisita, pagpamasyar, lagaw suroy-suroy, no? Murag wa kaayoy mga pressure pa. Pero mga kaigalaan ang tinuod, atong kinabuhi daghan og mga butang diha. Nakinahanglan nga adunay paggatangtangon, no? Kinsa ang mag-obra ni ana? Walay uban ang atong frontal lobe. Kana nga obligasyon iya kana sa frontal lobe. No? Utok nga rada ilalom sa atong agtang. Mao kini si Anna Moy sa iyang libro nga Life is a Juggling Act. Mo ning iyang gipakita nga hulagway, no? Sang usa ka abilidaran magpalibot, magpatuyok, magpadjagol og bula atubangan sa iyang mga higala. Imagine 5 ka bula dulunganon pagpatuyok. Unya, kanang tanan nga bula, walay mahulog. Mao kana mga kaigalan, kinsa ka diha nga mutanaw na di matingala, no? Siguro igsuon, dili mo kadto talento. Dili mo talento ang pagpatuyok-tuyok sama sa gihimo ni kining sa sugilanon sa juggling, no? Pero makaingon kita makisunan usa ka klase nga pagpatuyok. Ang piho kana ang pagbalansi sa kanabuhi nga dili ka makaatras diha kay masugot og sa dili patuyukon kana nimo, patuyukon kana nato mga kahigalaan, no? Taas man ang paghanas ang gihinimo ni Pablo ni atong tawo. Hangtod nga na perfect niya ang iya talento. Pero ang interesante pagyud mao nga si Pablo
may panahon sa pagjagol sa iyang personal, sa iyang panahon, sa iyang prioridad, uban ang tabang sa Ginoo. O gitabangan siya sa uban mga kaigala. Nakita niya nga siya nagatabang man. Sari-sari nga klase sa pagabuhi nga nagadala og katagbawan, no? Satisfaction, less stress. Now, of course, may naa mga gitangtang siya aron sa pagbalanse diha sa iya obra, sa iya pamilya, pagsimbaw, sa iya kaugalingon. Gani karon mga kaigalaan, libre siya sa pagkinabuhi nga mas healthier o mas makatagbaw nga kinabuhi. No? Fulfilling. Kini mao ang labing dako nga pagbalanse. Ang paghimo niini diha sa akto gayud nga pagkinabuhi, nga makita kini nga kasangkapan nga tanan synergize, no? Family, health, work, spiritual growth, and personal fulfillment. No? Mga kagalaan, usa ka bantog nga manunulat dito sa England, si George MacDonald, nagpahayag nga sa usa ka kabayo nga magaguyod dunalay duha ka tulinada ang iya madaog. Pero ang duha ka kabayo nga gihanas sa obra, ang duha nga magkuyog sila, makaguyod daw kini sila og 23 ka tulinada. Ingon niini usab ang atong kinabuhi. May bintaha kung dunay gitawag nga synergy. Hindi na lang trabaho tanan. Hindi na lang dula tanan. O dili na lang ingon nga suroy tanan. Naga-synergize. Og naigingon mga kagalaan dinhi ang ratio actually, kini nga prinsipyo na base mismo sa pulong sa Ginoo na ang Levitico 26:8 atong mabasa dinhi nga ingon, og magalutos kamo sa inyong mga kaaway, og mangapukan sila tungod sa espada sa tubangan ninyo, og ang 5 kaninyo magalutos sa usa pa kagatos, og ang usa ka gatos magalutos sa 10,000, ug ang inyo mga kaaway mga pukan sa espada sa inyo tubag. Nakita nato dinhi ang ratio mga kaigsunan. This is a ratio of 1 to 20. Pero kung gatingob sila mga kaigalaan, no, nga may synergy, 1:200 ang ratio. So di hamak nga epekto sa synergy. Ang makita tagikan pa sa Biblia, ang usa ka uban nga dululungan naga-interact sa kahusay, naga-resulta aktorin, mga interaction, nagabunga sa gamhanan nga efekto, nga healthy, successful lifestyle. So, dili maayo nga ang right eating ipaulahid. Unya na lang na kung matapos na akong eskwela, mukhaong kong maayo. Niya na lang na ang akong pagbasa og Biblia o pagduol sa Ginoo o magkuan ako, makalampos na ko sa akong pagtuon. Usayong nanangina ang mga prinsipyo. No? Dili ka na maayo. Moingon nga unya na ning akong ehersisyo kung ang akong tanan nga mga projects natapos na, akong tanan nga obra. No. Ang tanan nga essentials, importante. Magtuyok, maglihok apan sa husto nga balanse ug kahusay niini mga kahigalaan. No? How about our prayer life? Naa ba kitay panahon sa pakig-istorya? Pakig-istorya sa labaw nga nakasabot sa atong mga kalisod. No? Sa pagbalanse sa kanabuhi, mga higala, may panahon sa ang pag-ampo. There's a time for prayer. May panahon ang pagbasa o Biblia o pagsimba. Kini ang disiplina, prioridad ba, mga higala, sa atong kinabuhi o kaha ang atong panahon naa sa cellphone, naa sa internet, naa sa television, nga kulang ang panahon sa Diyos. Mga higala, ayaw ninyo kayog ikasakit. Kay kini mga mensahe,
nga may dako nga katuyuan sa pagpamata, kung naa may bahin sa atong kinabuhi nga nagakatulog. Unsa ang atong himuon nga plano? Sa atong pagbubo, sa atong kaugalingon, para nga magtubo kita espirituhanon, usab. No, sao nato iplastar ang adlaw-adlaw nga buluhaton. Ha? Nga ang kinabuhi nato batugyan sa pagampo o sa pagmando sa Dios nga may gasa nga siya maghatag og giya o gahom sa pagbalanse niini. Dahigo nato ang Dios, mga higala. Ato siyang agdahon, ato imbitahon nga mutabang siya kanato. Let's invite Jesus to help us find what fits together to create synergy that is life-changing, and you will never be the same again. Mga kagalaan, it's a balancing act to live your life with hope. Hope is celebrating today the qualities of a future dream. Uban ang paglaom, galaom siya makamata ikaw sa bagong adlaw nga may kadasig o determinasyon sa pagkabot sa imong damgo. No? Katahom. Kung gisulti nato kini sa Ginoo ang atong mga handom, ang mga damgo paglaom, makasahalig kita nga ang atong labing maayo himuon niya para kanato, himuon niya dakong kalipay ang mahatag ni ana kanato, mga kaigalaan. Nagakinabuhi kita sa panahon nga wala nato mahibaluan. Gakaguba ang ekonomiya, makatawhan na wadan og ubra, way balay ng uban ang seguridad na puka na. Naa ang pagpangita o paghandom na kini nga butang atong pagaistoryahan ang paglaom niining kalibutan nga nawad-an niini. No? Magdinasigay kita sa usag-usa. Because you need me and I need you. We need one another. Usahay kita ang makahatag ug usahay kita usab ang nagadawat. Ang Dios, mga kigalaan, nagatabang kanatong tanan. We all need each other. No man is an island. Mao kanang maturan. So, tinuod kini. Tanan kita kinahanglan sa usag-usa. Ang research kapakita na ang kalidad nga relasyon may makatilingala nga mga resulta sa kasing-kasing, sa lawas, sa atong hunahuna, sa atong relasyon sa Dios. Karon nga panahon, mga hinugma, ang makaiugalingon, ang di makabati sa hilak sa uban nga gakidahanglan, may naaniya na. Pero may mga Mother Teresa nga makakita sa mga nawad-an didto sa Calcutta. Mao mo sab diha sa inyong mga lugar kundiin ang Dios dunay mga Mother Teresa. Kini nga buhat, ended up changing the world. Dato o kabus man kita, mga kaigalaan, may butang nga mahatag kita sa mas nagakidahanglan. Unsa kapaglaom ang imong kulang karon nga gipangita aron ikaw magmalipayon, higala ko. Latest ba nga screen TV? Mansion home ba? Luxury car? Powerful gadgets? Atomic bombs? May mga taong mo nagipangita nila. You need not these things to be happy. Maong gipangita kini sa kalibutan, sa secular world, sa media. Sa wellness, mga higalalain. It's your good health. It's your good family, your good relationship with God and fellow men. It is your satisfied, balanced life. Kini nagadala kanato sa upat ka pulong. Go back or return to the essentials. Si Barbara, mga kigalaan, antes ako magtapos niini, sugid ko ang pangsugilanon. Taas ang promotion iya naabot. Pero ang phone calls niya, ang emails on top of high demands ang iya nga boss, kini nagpagamog yun sa iya, di na siya katulog. Inuman niya og kape para daw gamata, murarat ang iya siga, iya nga mata, kakapoy niya, mawala. Pero mga kaigsunan, kining mga ginom niya mga antacid pills, 5 ka klase nga tablitas, pagaganagan sa sakit sa iya ulo. Nag-abot na lang sa punto nga ingon niya bakasyon na ang solusyon.
Pero tapos ang bakasyon, doktor gihapon. Ang iya naabutan, doktor nga nagresita niya. Find another job. No? Pangita kag uban nga obra. Ang pangutana, biyaan ba niya ang iya taas nga posisyon? Ang desisyon, mga higala lisod himuon. Apan gipangita ni Barbara ang mensahe, mga kahigalaan. Si Barbara nagapamati ni adtong pulong. Mensahe nga iya mismo nga lawas mauna ang naghambal, nagsulti diini. No? So gani nagtapat si Barbara. Nagresign siya sa iya stressful nga obra. Ang tinuod nga kinabuhi, mga kagalaan, sa ulihin nag-ingon siya naa sa malipayon nga pagpakigrelasyon niya sa iyang pamilya o sa iyang Diyos. Sa katapusan sa pagpanubo sa istorya, makiglan bisan nagnubo ang iyang income, nagmalipayon sa balansi nga kinabuhi si Barbara. Dili importante ang kwarta kung ang balansi nga kinabuhi wala diha kadiha. So there is Barbara. Life without balance is no life at all. Si Barbara nagpangita niini og iya kining nakitaan. Dahigo na to ang mahal nga makaako ang Dios nga nag-ingon pangitaa. Mangita kagabo makakita. Mao kini ang atong ginapangita, mga kigalaan, ang kinabuhi nga balanse, kinabuhi nga makahuluganon, ang kinabuhi nga makatagbaw, at doon ang kinabuhi nga doon ay tiduod nga kalipay. Atong tapuson, kining unang abahin sa atong pagpanlakatan, Win Wellness, nga may pagdaig sa Ginoo. Salamat sa inyong pagpakiguban. Magaampo kita, o Dios nga langit nun. Ikaw ang angayan nga amo ang pasidunggan. Tungod kay diha kanimo, makaangkon kami gahom nga makapalihok kanamo sa pag-angkon sa usa ka balanse nga mapagpili pag-angkon sa balanse nga kinabuhi. Tungod kay ang kinabuhing matuod usa ka pagbalanse nga buhat. Mauna sa mga importante nga mga butang ug hangtod nga ang mga kinahanglanon nga uban. Mahimo namo diha sa kahusay, diha sa kalinong katawhay, o sa kinabuhi nga may pagsalig, bisan may kalisod, ana ikaw nga kami tanan makasandig. Salamat sa imong pagpakiguban, niining among pagpanlakatan. Unang gibuksan karong gabi una, og maghuyugay kami pag-usab. Ugma na pong adlaw sa imong tabang, sa imong grasya, gituuhan namong madawat kini ang imo usab nga kaluoy sa pagpasaylo sa among mga sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kaigalaan. Hangtod na sa ugma sa atong pagpadayon niining atong pagpanlakatan, Win Wellness, kinabuhi og puloy-an sa paglaom. God bless. God bless. Amen. Katahom sang mensahe sa bunga gabi no sa aton first night life is a balancing act. Yes, kapag laom Chona. Indeed, it's a balancing act to eat right. It's a balancing act to prioritize our time. It's a balancing act to live your life of hope. I hope and I pray nga sa aton imbukada nga topiko no sa aton first topic, life is a balancing act. Madamo kamo mga kaabyanan, mga kapaglaom sang natun-an kag inyo ini man aton ini maaplikar sa aton tagsa ka mga pagkabuhi. Kag hindi kita malipat mga kaabyanan, mga kapaglaom, nga aton man ini ipaalinton sa iban. Agud sila man makabaton sang kalipay kag pagpakamaayo nga aton nabaton paagi sa pagpamati sang mga pulong sa sini nga programa. Again, our topic for tonight is Life is a Balancing Act. Diri lamang sa Win Wellness, Life and Homes of Hope.